Ni ay lalaki nga nasikop pa sa drug operation dito sa Dakbayan sa Mandaue. Norman Mendoza sa Super Radio. Yes, Super Norman, pasok! Arestado ang usa ka 30 anyos nga lalaki sa gihimong bypass operation sa mga sakop sa Presinto 3 Basak Police Station sa Dakbayan sa Mandaue diya sa Barangay Umapad alas 12 pasado sa tungang gabi. Ang nadakpan nga nagpuyo diya sa maong barangay nakuhaan kini og gibadaban ng 2 gramos sa gituang shabu nga mobalor ngadto sa dulan 70,000 ka pesos. Ang mga sakop gikan sa Basak Police Station pinanguluhan usab ni Police Major Mark Navales ang hepe. Mao'y mihimo sa maong drug operation human nga nakakuha sila og impormasyon nga ang suspitsado na lambingit sa pagpamaligya og illegal nga drugas. Hinungdan nga gihimo nila ang surveillance sa usa ka semana og dayon gihimo nila kagabi ang bypass sa operation. Kasamtangan karon nga gitanggong diya sa Basak Police Station ang suspitsado gigatakda ang pasakahan sa kaso nga pagpamaligya og paghupot sa illegal nga drugas. Kini sa Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS dapat totoo. Morning na Cebu!